Nagmalinaon ra ang pagtimaan sa Todos Los Santos sa dakbayan sa Sugbo kagahapong adlaw. Kinibisan pa man sa pagdagsa sa libuan ka mga tao sa nagkariag samang sa Cebu City. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Unang gisuhid ni Cebu City Police Office Director Colonel Renio Dalugdog uban ang iyang mga personnel ang Carita Catholic Cemetery. Adunay nakamuntar nga Police Assistance Desk sa ganghaan sa samang nga inabagan usab sa mga force multipliers. Wa pay nasakmit sa mga otoridad nga mga gidiling butang sulod sa samang. Hinoon, adunay mga pintal nga wa nila tuguti nga dadon sa sulod aron dili makadisturbo sa uban ang pagpamintura sa mga lubnganan. Ang atong City Director, si Police Colonel Erenio Bidalugdog, which is atong kauban karon diri sa pag-inspection, ato na-assess gyud nga so far peaceful gyud and orderly ra gyud. Makita ninyo nakita magipang-establish nga mga entrance ug mga exit para accessible sa atong mga katawahanan. Samtang sunod nga gisusi sa mga police officials ang San Nicolas Catholic Cemetery nga naa nahimutang sa barangay Calamba. Dinubay-ubay na usab nga mga taong nanuaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Tupad sa Police Assistance Desk, ang help desk sa mga health frontliners sa City Health, inabagan usab sa barangay health workers. Samtang ang Bureau of Fire Protection, Cebu City Fire Office nagbuntar usab sa ilahang First Aid Service Team kung fast sulod sa samang. Dahil sa mga patient nga na-cater, mga hypertensive, na ipamati ng mga lain ng lawas, atong gipakan, atong giserbisyuhan. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.